Ay, may gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Welcome sa tanan o nga to ang Ebanghelyo ato ang tukion gikan sa Marcos Kapitulo 7 versikulo 31 hantod sa 37. Mark chapter 7 verse 31 to 37. Welcome. Light them with my word. Today we continue our journey through the Gospel of Mark. Sa last week atong nadunggan ang controversy about the ritual of purity. Karon si manaha ato ang gilaktawan ang healing sa Canaanite woman's daughter. And atong paminawon ang healing sa usa ka tawo nga kananaang dili kadungog o dili ka istorya, na impairment sa iyang pag-istorya. So kani nga milagro makita nato sa modelo giunsa sa Ginoo ang iyang aksyon diha sa pag-ayo nining kananaang di makaistorya og tarong o bungol, no? For us to believe, God must first open our heart so we can listen to His word sa iyang balaan nga kasulatan. So, in Marcos Kapitulo 7, versikulo 31, 37, no? There he returned from the region of Tyre and went through Sidon to the Sea of Galilee, through the region of Decapolis, no? Unsa man yung Decapolis? Literary meaning of this is the kananaang 10 cities, no? Southeast ni siya sa kananaang Galilee. Ang mga tao diri mga pagano and influenced by the Grigo nga kultura, no? And then this is a Gentile territory. And then Jesus has previously visited this region. Nanambal na po siya, no? Katong mga gihawaan. And then when Jesus papila na siya ning lugar, muna diri sa ato ang ebanghelyo makita nato nga ang mga tao nag-inisit na sila og dala sa ilang masakiton, labi na kaning bungol o amang nga iyang gidala nila karon sa kananaang ni Jesus, no? At tubangan ni Jesus para ayuhon. In verse 32, and they brought to him a man who was deaf and had impairment of his speech, and they besought him to lay his hand upon him. Kay natural mo man gyud ni ang kasagaran nga pag kanang ayo, no, ilay ang hands, no? But kananaang kaninga gospel karon, Jesus reflects many who today living in large cities but alone, no, in solitude, walay ka istorya, no? And then also the disciples cannot understand what Jesus is telling them, no? Pila ka beses man makita nato sa account sa Biblia nga ang mga disipulo wala kasabot sa kanang pagtudlo ni Jesus. Ngani pila ka Domingo makita nato si Peter nagprofess nga, to whom shall we go, Lord, if not to you? You have the promise of eternal life. Kay ngano man sa 5,000 kabuk ka mga tao nagtudlo siya og bread of life, no? Naon sa nga wala na may nabilin, 12 lang kabuk, iyan na lang apostoles, iyang ingnan o kamo sapod manglakaw po mo na siya nga dili kasabot sila, no? Mo nang sa pagtudlo ni Jesus ini or pagbuhat ni Jesus ini milagro, no, sa amang ug bungol, ang mga disipulo po iyang gipahimangnuan nga kinahanglan ako pong hikapon ang inyong dalunggan, inyong pagdungog, no, or birahon na ko inyong mga dila para maka-istorya po mo, no, makasabot labi na inyong mga kasing-kasing. O
kita po mismo mga katawhan sa Ginoo, no? Kinahanglan kita mga kananaang paghikap sa ato ang Ginoong Hesus. Nagtuo ba dayta nga okay na kita, no? Utro putang mga amang, mga bungol. So, however, Jesus visit yang gibisitahan kaning Decapolis, mao gining kananaang mga pagano, no? Dili katuo Ginoo, to demonstrate us His commitment to those different kinds of people, especially those unbelievers. And for us to share with Jesus ang atong commitment sa ato ang sakramento sa bunyag, no? To witness, to be a witness, also to spread the good news of salvation. In verse 33, and taking him aside from the multitude privately, he put his fingers into his ears, and he spat and touched his tongue, and looking up to heaven, he sighed, and said to him, Ipata, that is, be open. The privacy of the cure nga iyang gidala ang masakiton katong buta o katong amang o bungol iyang dala privately, makita man nato ni sa 1 Kings chapter 17 verse 19, no? Where Elijah raises a boy from the dead, no? Privately. And 2 Kings chapter 4 verse 33, kang Elisha also raises the boy from the dead. The imposition of hands on the sick was a common feature in incident healing rituals. Jesus goes beyond in this gospel. The request and takes the man away from the crowd, placed his finger in the man's ears, and with his spittle touches the man's tongue. No? Touches also the man's tongue. Then, looking up to heaven and deeply says, Ipata, which means be open. Hindi man ni kasagaran nga gibuhat ni Jesus, lain man kaniyang talagsaon man niya gibuhat. Of course, talagsaon bisag sa scripture reading, talagsaon man niya gibuhat. And then, yet, Jesus action, makita niya nga, he went up, he prayed and looked up to heaven, and with compassion, he was moved for that person, no? Tuod man, that person na ayo, no? In verse 35, and his ears were opened, his tongue was released, and he spoke plainly. No, gibira niya yang tang kay lang og muok bitaw na imong tang og muok ang imong kanang dila, di na gyud ka di ka istorya, no? Ang dila man makatabang og pag-istorya. So nakakita siya, no? Began to speak correctly, dili na nga. And then Jesus desires the people might open also their ears, no? Much that Jesus tell of us, including his disciples, nga kinahanglan nga ako pud mo tandugon, i-touch pud nako mo, ako pud mo kanang tambalan. So mo nang ingon siya nga desire ni Jesus nga kita pud ma-open or ma-loosen ang ato ang tongue. Ngano man ma-open man o ma-loosen, di man ta ka istorya sa ato ang isikataw nga naa day ginghari ang dayon, ang maayong balita sa Ginoo, no? Kita maayo diha sa paghikap sa Ginoo sa atong mga galunggan para makapaminaw tag insakto sa atong mga dila para kita makaistorya ug hatag og feedback nga para sinati sa tanan ug unsa gyud ang kalihukan sa Ginoo nagdagan diha sa ato simbahan. Masinati nato giunsa kita pagtabang sa Ginoo, isip usa ka tawhan sa Ginoo, isip usa ka komunidad sa Ginoo, mao ang atong parokya, atong diocese, no? So sayon ang trabaho natong tanan, no? Sa tanan ng mga katawhan sa Ginoo. In verse 36, and he charged them to tell no one, but the more he charged them, the more zealously they proclaim it, no? Sa may tabo ini, Jesus commands that no one tell of that which took place on sa nitabo
unsay nahitabo sa pag-ayo niya, wala untay mong istorya. In fact, sometimes Jesus tells people not to spread this news, no, of healing in Mark chapter 1, verse 44, 5, verse 43, and verse 7, verse 36. Karon atong Ebanghelyo, chapter 8, verse 26. He asks for silence, but gets the opposite effect, no? Wala gyud siya ng istorya nga inyo ng ebanghelyo ang mga milagro nga nabuhat nako. And yet Jesus' mother forced him to solve the wine problem sa wedding feast of Cana sa Galilee, but Jesus he responded. Mao na yung tubag ni Jesus. Nganong dili ta pa istoryahon? Nganong dili pa istoryahon sila during that time? My hour has not yet come, in John chapter 2, verse 4. The timing was not yet right for Jesus to reveal His glory and His godly power. That would be especially true in this overtly Gentile and pagan land, in Decapolis. What if kung mga istorya na ang mga tao tanan pati sa iyang kananaang milagro, usa may tabo, no? Ma-out of focus ang mission sa ato ang Ginoo. Imbis iyang pag-anidri, pag-ayo sa mga masakiton, kato mga giyawaan o pag-proclaim sa ato ang kananaang kaluwasan. Nandili na kaluwasan ma-proclaim ini, puro na lang pag-ayo, no? Puro na lang pag-ayo sa ato ang mga masakiton. Puro na lang pagsunod-sunod sa Ginoo kay daghang kaayo mga osisiro nga magtan-aw nga naay makalakaw nga bakol, naay makakita nga buta. Ha? O naay makanungog nga bungol. O naay patay nga nabanhaw. Kana tanan naay iyang kahulugan, di ba? Makakita unta ta sa gingharian nga dayon. Makakita unta ta sa katuyuan sa Ginoo, dili lang kakita visually, physically makakita ta, but makakita ta sa katuyuan sa Ginoo. Mo na iyang gianhian, diri mo na ang mission sa Ginoo. Makadungog ta sa pulong sa Ginoo, dili ta makadungog sa mga chismis, dili ta makadungog sa mga dautan nga mga binuhatan, no? O dili po ta maminaw sa mga tao nga gahatag og fake news. Mo na iyang ipahimangnuan nato karon ngano man nga dili pa man sila pa istoryahon during that time, because ma-out of focus. Ingon siya nga, my hour has not yet come, Mother. Mama Mary, wala pa akong time. But then makita nimo ang kang Mama Mary nga role sa ato ang kinabuhi. Is it Mother of the Church, no? Ngano man gahangi siya, gitugutan biasa sa ato Ginoo. Buhatan ninyo o kung sa iyang ipabuhat. Kuanto nila, gipuno nilang tadyaw, no? Banga. And then nahimo gyud o finest wine, pinakalami gyud nga bino, no? So mao din na ang sikreto. Karon kay nabanhaw na si Jesus. Karon magpabungol-bungol paghapon ta, magpabuta-buta. Ug magpaamang-amang ta, dili na kinahanglan. Kinahanglan maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Makita nato ang binuhatan sa Ginoo sa ato ang kinabuhi ug atong isangyaw pinagi sa atong pulong. Dili man mahitabo nga masangyaw ang pulong sa Ginoo, dili nato istorya kay maka-istorya naman ta. No, the word kiroso or proclaim, i-proclaim nato ang Ginoo is related to the word kirigma, no? Mo man amo ang approach sa amo ang evangelization sa tukod network, no? Kirigma, approach to evangelization, which is the preaching of the gospel, the good news by the early church, no? It's an encounter with Jesus, ano? He charged them, sa verse 36, He charged them
to tell no one, kay his hour has not yet come. But the more he charged them, the more zealously they proclaim it. No? Di yun magsilbi o dili maistorya. Instead, he portrays them as astounded beyond measure. In verse 37, as they astound beyond measure, saying, He has done all these things well. He even makes the deaf hear and the dumb speak. This statement, brothers and sisters, recalls in the creation. God saw all He made good, no? And indeed, it was very good. In Genesis chapter 1, verse 31. Despite the prohibition, therefore, those who had witnessed the healing began to proclaim that which they had seen. He has done all things well. The inner power of the good news, therefore, in such that it spread itself, no? Bisan pa nimo o ganang patgangon tuod kuno, but mugawas gyud ang good news of salvation. Labi na ikaw ang matungnan nga na recipient ka sa healing, recipient ka sa kananaang pagsangya sa maing balita, nakaamgo ka sa imuhang naengkwentro nimo si Jesus. Nakaamgo ka sa imuhang kinabuhi, dili gyud na nimo matago. Kinsay primero nimo maistoryahan imong mga anak, maistoryahan nimo ang imong asawa, maistoryahan nimo ang imong pamilya, maistoryahan nimo ang imong silingan o uban pang mga katawhan. Muna sabot ni Jesus nga usa ka leksyon nato makita nga dili gyud ay mapugnan. Nan, kung dili mapugnan ngano man kita karon? No? Maulaw man ta magsangyaw lagi sa atong isikatawo nga ang Ginoo. Iya man tang gitabangan. Gipanalipdan man ta niya sa COVID-19. Dili ba niya na angayan nato isangyaw, ipasalamat sa uban, no? Nga ang uban na nagkaguliyang dili na kay balo sa buhaton, ang uban gani na nangadiskurahe na, no? Giagi na og boredom, no? Kanang kalaay. Ang uban gani na paingon na asa dapat ilan nang hunungon ang ilang kinabuhi. Sus, pagkapait, no? So, their assessment, He makes even the deaf hear and the mute speak. Nang kita binunyagan more than enough nga pwede ta mo istorya. Pwede gayud kita mag-istorya ug mag-encourage tanan sa uban, no? This is the story about Jesus' healing power. And in it, we find clues about our understanding of the sacrament, no? Nga naman niya ang sakramento man, no? Mo na ang visible sign of an invisible God. Di na to makita ang kananaang Ginoo, but gitagaat niya niyang simbolo pinaagi sa sacrament nga naa siya presensya sa ato. Labi na ang atong presensya diha sa simbahan, because ang simbahan mo man ang sakramento sa presence sa Ginoo. Naa diha iyon siya nga, this is the story about the power in it. We find close about the understanding of the sacrament. We are stuck by the physical means used to heal the man, no? The use of spittle and touch. Kana nang paggamit og sa iyang luwa og sa paghikap, no? And then naayo, di pa na sakramento sa healing. Usa atong gigamit, oil ba atong gigamit, no? Anointing oil atong gigamit, dihog nato sa parte sa lawas og naayo. Gipanalanginan og naayo, no? The church continues to celebrate the sacrament using physical means. Sa atong Holy Eucharist, unsa man itong ginamit? Pan o bino na himong lawas o dugo ni Kristo. Diba? Gikan sa physical nga means, nahimo gipanalangin panalanginan sa Ginoo para makaayo sa atong kalag. Katong nagkaon sa lawas o dugo ni nag-inom sa dugo ni Kristo, makabaton og last Sunday ba nga kuanto?
or there is Sunday nga gospel makabaton og kinabuhing dayon. Jesus gives the man the gift of speech, but then tells him not to use it because dili pa timing atong panahon na. But karon timing na gyud. No? Gi-repeat na ko, timing na gyud karon. So mao na gikinahanglan nato nga atong isangyaw ang mayong balita. God open our ears, hearts, and speak the kirigma as reminded in the second reading, no? In James chapter 2, verse 1. Yun siya nga, my brethren, show no partiality as you hold the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory. Ayaw kuno pagpamili sa pagsangyaw sa mayong balita. It warns us not to show partiality to our brothers and sisters. Then in verse 5, listen, my beloved brethren, has not God chosen those who are poor in the world to be rich in faith and heirs of the kingdom which He has promised to those who love Him? No? Asa na to ni madungog? Sa proclamation ni Jesus sa kanana, I did not come to abolish the law or the Torah, but I came in order for me to fulfill it. As a repeat, sa Sermon of the Mount, blessed are the poor in spirit, for they shall see the kingdom, or they will receive, or they will attain, they will be able to have the kingdom of God. Salamat kayo, mga kaigsunan ko. Salamat kayo. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa tanan. Sa sunod na po nga semana ang atong pagtuki, atong pagtuon sa ato ang Sunday nga gospel. Ako si Benici, magpasalamat sa inyong tanan. Amen.